Mga kapuso, kung giagi beatboxer ang atong nakauban, karon maki-break it down yo gihapon kita. Sanglit usa ka rapper ang atong makauban. Sayron ta ang iyang storya o kung unsa ba ang mga maayong nahatag sa iyahang pag-apil sab sa mga grupo sa mga rappers. Atong makauban si Sir Mark Mamaran, gikan Cagayan de Oro City. Sir Mark, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta makakaron? Yo, may buntag sa tanan. Good morning mga kapuso. Okay ra ko sir, okay ra kung bati gyapon aning pandemic pero padayon ra gyapon. Mark, unang-una, makisayod kami kung unsa ba ang storya o backstory sa imong pagsugod isip usa ka rapper. Paunsa ba ka nagsugod? Once upon a time, way back pa mga nagsugod ko is mga high school ko. Then moto sulat testing yun kay syempre paminaw man kog mga music na before sa kong mga tropa, so nagsugod kog sulat. Then timingan to na nay rap contest diri sa CDO sa Pabayo ba. Then nag-appeal ko, then naka second place ko ato, then nahimo pod ko official rapper sa Campus Radio before mga 2006, 7, 8 ana na time. Then dito na dayon sige na og appeal og rap contest. Taman sa nipadayon na gyapon ko nakahimo na kog mga albums gyapon. Moto siya ang nahimog tulay para sa ako. Mark, tan-aw nimo unsa ba ang anaa ni ining rapping nga nahook man gayud ka niini? Kakagising ko lang, alas 7 ng umaga kay ganda. Panibagong hamon na naman at diskarte sa kalye ang misyon para ang mga bulsa ko dito magkalaman. Almusal naman tanan akong gusto isulti, gusto na ko madungog sa tanan. Ako shy type man gid ko na tao, pero dito na ako isulat tanan ang akong mga nakita sa mga palibot. Bali nagatag na kog message ba sa mga sa akong kanta na ipadungog na ako sa mga tao. Sumuto siya. Ako mga songs mong God is more on reality. Yan ka nang gakahitabo bitaw sa palibot. Sa imo ang pagka-rapper, Mark, siyempre sagad kaninyo no mga composer sab og kanta. Unsa-unsa ba ang kasagara content sa imuhang mga kanta pod? O mas tsada gitong concert kanang ang mga songs is naay ma-learn sa imong song ba, like imong lyrics. Kasi tinuod gid siya, then dili siguro na uban imaginary, pero nakahitabo gid siya bitaw. Nay katuturan ba, like reality gid siya. At least ma-adapt sa uban, maminaw na tinuod gid itong sa lyrics niya kay ang kahitabo man gid ang ginasulat niya o ginakanta. Mark, among nabalaan aduna sab kuno moy grupo dinhi sa syudad. Unsa ba ang tawag diini ug unsa ang tumong nganong namugna kini nga grupo? Good question sir, thank you. Actually, ang akong grupo is Sumagupa Crew. Ining Sumagupa Crew, nanan siya mga members na 14 kabuok. Then, taga-member is nay album. Then, buo po naman siya, kuha na siya, Cagayan de Oro Rap Collective. So, klase-klase ni siya, sir, mga styles. Pero more on, mo to siya, ang mga message siya po sa mga kanta is, more on reality, gakahitabo. Lagi pa yung mga tumong na kanta ba na message mo sa katawhan nito gyapon. Gawa sa inyo ang pag-rap ug pag-perform, unsa-unsa pod ba ang mga kahimuan sa grupo nga nakatabang gayud, Mark, sa katilingban? Actually sir, outside hip hop na lakaw, lagi pa may ginamugna na community service para sa isig katao. Ang naigatabang sa amo na mag-feeding program. Actually, last week, nag-feeding program. Ikaduha na namang feeding program. Nag-imumig 120 packs. Pack lunch lang good na among i-distribute sa streets para maka-inspire pod mi sa uban pod na mga rappers na pwede di inana dahil dili siya ganun nagatuyok ra sa rap ang among lakaw sa eksena. Gatag pod mig community service sa mga tao. Og napoy gatabang sa mo. Pasalamat po sa tanan ng sponsors na nagsalig pud sila mo din kami rang naglihok pod. Og karong buntaga mga kapuso, andamo na nato ang atong mga dalunggan. Sanglit anaa na si Mark o si Mista alang sa iyang rap performance.
Joe, kakagising ko lang. Alas 7 ng umagang kay ganda, panibagong hamon na naman. At diskarte sakali ang misyon para ang mga bulsa ko dito magkalaman. Almusal na masarap para lalo kong sipagan sa aking ginagawa. Mas lalo akong ginaganahan. Positibong galawan lang mga tanging sikreto para magwagi papunta doon sa dulo masayang nakapadyak sa aking bisikleta. Simoy ng hangin na nagsilbi kong enerhiya sa pang-araw-araw. Hindi hadlang kailan ng init. Pawis ang puhunan para sa grasya makasingit. Determinasyon kung saan ako papunta. May gabay sa itaas bago ako nagumpisang. Salubungin at yakapin ang ganda ng mundo. Ang sarap mabuhay pag may pagmamahal at respeto. Umagang kay ganda. Cheers! Alright. Bitaw. Dagan kayo salamat Sir Mark sa imong oras no nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko nga daghan sab og nalingaw sa imong performance ug daghang natun-an sa imong storya karong buntaga. Daghang salamat mga kapuso. Kita-kits lang ta sa YouTube ug Facebook. Daghang salamat. God bless. Salamat sa opportunity. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.